Sospek sa pagpusil patay sa radio broadcaster nga si Juan Humalon samtang nagprograma sulod sa radio booth sa iyang balay sa Calamba, Misamis Occidental na ilhan na sa kapulisan. Reward money alang sa makatudlo sa mga sospek biabot na sa 3.7 million pesos. Gibutyag sa SITG Johnny Walker nga mga miyembro sa Gun for Hire ang mga sospek sa pagpatay kang Humalon. Gani na ilan na kuno nila ang gunman base sa mga witness nga ilang nakuha. Kinumduman nga usa ka adlaw human ang pagpamusil kang Humalon, ilang gipagula ang facial composite sketch sa usa sa tulo ka mga sospek. Ang mga sospek sagad galihok sa area sa Balingao, Calamba, Sapang Dalaga, Plaridel ug Concepcion sa Misamis Occidental. Gibutyag sab sa opisyal nga miabot na sa 3.7 million pesos ang kantidad sa reward money nga gitagana karon alang sa makahatag og impormasyon o lokasyon sa mga sospek. We confirm na may identity na tayo nung gunman and yung facial sketch nung second man. So that was our basis to refer now the case. Of course with the direct evidence that we have, yung ating mga testimonial evidence, yung result ng ating technical investigation from the PNP forensic units, yung 3.5 na binigay ng provincial government of Misamis Occidental, plus 100 from the Presidential Anti-Organized Crime Commission, and 100,000 from the Presidential Task Force on Media Security.